faith that wavers. Ato ang teksto makita dira sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 6 kadto na sa 7. Hinoon papangayua siya diha sa pagtuo sa walay pagduha-duha kay siya nga nagduha-duha sama sa balod sa dagat nga gitulod ug gikuso-kuso sa hangin. Ayaw pahuna-hunaa ang maong tawo nga siya makadawat og bisan unsa gikan sa Ginoo. Ang Dios uga panalangin sa iyang pulong. Ang pagtuo usa ka basihan, usa ka ebidensya may tungod sa ato ang Kristohanong kinabuhi. Ang pagtuo usa siya ka avenue nga kita naluwas pinaagi sa grasya sa Ginoo. Ug kana nagapasabot nga kinahanglan ato usab nga ikinabuhi. When we believe and obey what the Lord says, faith grows stronger. Adunay daghan na nga mga higayon nga gidemonstrate sa Ginoo ang iyahang pagkamatinumanon diha sa nasod sa Israel o sa iyaha mismong piniling katawhan nga mao ang mga Israelites. Pag-ikyas o pagbiya sa mga Israelites didto sa ilahang pagkaulipon sa nasod sa Ehipto. For how many years nahimo silang slave didto sa Egypt. And then one day nagpadala ang Ginoo og usa ka tawo nga ginganlan og Moses aron mangulo kanila sa pag-ikyas o paggawas, pagbiya ngadto sa Ehipto aron sa pag-adto sa dapit sa Kanaan na maoy iyahang gisaad nga papuy-an niining iyang mga katawhan. Nakita nato na sa diha nga na corner na sila didto sa dagat nga pula, ang Ginoo nagpakita sa iyahang mga milagro. Pinaagi sa pagpikas sa mao nga dagat aron nga sila makaagi sa mao nga dagat, makalatas o makalabang. And then ato ang nakita na kung imong tan-awon sa Old Testament, nagapanaw kini sila diha sa wilderness, diha sa kamingawan, hangtod nga miabot sila dito sa boundary sa Kanaan. Samtang nakita na nila ang yuta sa Kanaan, ang ilahang leader nga si Moses nagpadala og kining 12 ka spies nga misusi dito sa yuta sa Kanaan, gitan-aw kung unsa bay hitsura o unsa bay makuha dito And then ang mao nga mga espiya na mauli, pero napulo kanila ang nagbalita og usa ka negatibo nga balita. Ingon pa sa 12 ka mga, ingon pa sa napulo ka mga tao, ingon pa nila nga adunay namuyo dito mga higante. Og dili, ingon pa na mga strong ug mga giant na mga tao nga nagpuyo dito sa mao nga Kanaan. Ug kadto dili gito ihatag sa Ginoo sa atoa. Pero adunay duha ka tawo nga positibo ang ilahang paglantaw. Ang pangalan nila si Caleb ug si Joshua. And then kini si Caleb ug si Joshua miingon sa kang Moses, ingon nila nga ang Ginoo or ihatag gayud sa Ginoo ang mao nga yuta sa ilaha. Kay mao kini ang gisaad sa Ginoo kanila nga papuy-an sa ilaha. Pero taliwala niya ng tanan, taliwala sa pagdasig niining mga tao sa uniining duha ka tawo sa mga katawhan sa Israel. Tibuok gabi nagampo sila sa Ginoo, nihilak sila sa Ginoo og nagtinguha sila sa pagbalik ngadto sa Ehipto. Tan-awa ra sa diha nga gitabangan sila sa Ginoo for many times aron lang gid sila makaabot dito sa promised land, pero tan-awa kini na mga tao kulang gyapon ang ilahang faith sa Ginoo. Pagkadungog nila nga dunay mga giant na muyo dito sa promised land, dito sa yuta nga gisaad sa Ginoo nga ihatag sa ilaha, nihinay og ka-waver. Nihinay og kabugnaw ang ilahang faith sa Ginoo. Ibis mahimo silang positibo tungod sa saad sa Ginoo nga ihatag sa Ginoo sa ilaha ang mao nga promised land, nadaog na mahinuon sila sa ilang kahadlok ug baoy hinungdan nga buot na nilang mubalik ngadto sa Ehipto. Sa Book of James nag-ingon siya diri but he must ask in faith without any doubting. For the one who doubts is like the surf of the sea, driven and tossed by the wind. For that man ought not to expect that he will receive anything from the Lord. But pasabot katong mga tao nga kulang sa ilang pagtuo, dili gayud kadto sila takos. O dili gayud kadto sila maglaom nga sila makadawat gikan sa Ginoo. Mao nang ato nga
ato ang atun-an karon unsa makining faith nga naga-wave. Ningon Padre, faith is a gift from God that is built upon the sure foundation. Na ang pagtuo mao kini ang ato ang foundation sa ato ang kaluwasan. Pamatuod ka kita aduna gayoy personal nga relationship diha sa iyang bugtong anak nga si Jesucristo. Now, however, aron kini motubo, aron kini mulig-on, aron kini mamunga, kinahanglan nga kini i-cultivate siya. Kuhaan nato kanang illustration ang kining durian. Ang purpose diya nga nang itanom nimo siya kay aron makapamunga siya, maka-harvest ka o makakaon ka. Pero una ka maka-harvest, una ka makakaon, kinahanglan una nimo siyang i-cultivate. Kinahanglan usa nimo siyang amumahon. Bot pasabot, kung itanom nimo siya, dili kay biyaan nimo, kun dili imuha siyang limpyuhan. Bot pasabot, hagbasan nimo kay para dili babagdutan. And then abunuhan. Pag mudako na siya, ug tan-aw nimo kay ang durian kay naman nasa sa mga naasa sa mga 5 years to 8 years, pwede na siya makapamulak. Now, ang mahitabo, imuha siyang isprehan og medisina. Aron siya munindot gayud ang iyahang dahon, iyahang mga sanga, iyahang punuan, and then finally mamunga siya. Pag mamunga na siya, so imo na lang hulaton is maguwang siya hangtod na makaharvest ka, makakaon ka o makwarta ka kung imuhang ibaligya. The same pud na sa tuang relasyon sa Ginoo. Dilibot pa sabot nga nituo ka sa Ginoo, then tapos na. Kinahanglan imuha kining atimanon. Pinaagi sa ingon Padre pinaagi sa pag-focus dira sa Ginoo. Paghatag og panahon diha sa Ginoo ug pagsalig, pagtuo sa iyahang mga saad. Now, otherwise, kung dili gayud nimo kini atimanon ang imong kaugalingon, ingon Padre we will be tossed about by our feelings and circumstances or the opinion of others. Tay-ugon jud ka. Mura kag kanang balod sa dagat, gaabante, gaatras. Dili gusto ang Ginoo ni ana nga mutuo ka, hindi pag-abot sa pagsulay, mawad-an na kag pagtuo, dili na inana. Gusto sa Ginoo nga lig-on ka kanunay. Now, ato ang tun-an ang kining first part sa ato ang mensahe may tungod sa causes of wavering faith. Hinungdan, kining mga hinungdan nganong gatayog-tayog ang imuhang faith dira sa Ginoo. First, when trusting the Lord is in conflict with human reason. But pasabot, matayog ang imuhang faith dira sa Ginoo, mag-atras-atras ang imuhang faith dira sa Ginoo, kung ang imuha bitang tawhanon na panghunahuna, conflict dira sa imuhang pagsalig sa Ginoo. For example, buot ikaw mag-serve sa Ginoo, mag full-time pastor o full-time na missionary. Now, ang conflict dira kay sa imong hunahuna usab, do na kay hunahuna nga basin maglisod ka. Dili mabuhi ang imong pamilya or now nagapakita ka na nga kulang ang imuhang pagsalig sa Ginoo. Ingon pa, living by faith requires relying on God. But pasabot, kung aduna gyud kay lig-on na pagsalig sa Ginoo, mutuman o mubuhat jud ka bisan unsa pa ang iyahang gusto ipabuhat kanimo. Living by faith requires relying on God. Sama kay Abraham ba? Sa diha nga gitawag sa Ginoo si Abraham aron sa pag-adto sa promised land, walay knowledge si Abraham kung unsay naa dito, unsay naghulat dito. Ang iyaha lamang gisaligan mao ang saad sa Ginoo nga dili siya pasagdan. Ang saad sa Ginoo na panalanginan siya ug himuon siya nga amahan sa daghang mga kanasuran. Well, in fact, kung imong tan-awon, murag lisod kaayo unta to sa iyahang part tungod kay wala gud siya anak that time. Pagtawag sa Ginoo, tigulang na siya. 89 years old na siya. 89 or 75 kung wala ko pasayop.
And then giingnan siya sa Ginoo, mingon naga ditoy time nga mingon siya sa Ginoo nga walay lain manunod sa ako ang mga kabtangan kundi ang ako lamang sulugoon nga si Eliezer. Pero ingon sa Ginoo, ingon siya ang manunod ni ana ang imo mismong kaugalingong anak. Siyempre naga-doubt siya to tingali nga time kay tigulang na gud siya. And then yang asawa tigulang na si Sarai. So nagaduha-duha gyud siya nga di gyud sa kaanak. Di gyud sa makabaton og kaliwat. Pero giingnan sa Ginoo, himuon ko ikaw nga amahan sa daghang kanasuran. Ingon pa niya, kita ka anang bituon, kita ka anang balas sa baybayon, ana ka daghan ang imong mga kaliwat. So kung imong tan-awon, kung ikaw siguro to murag di gyud siguro ka motuo, pero tungod kay adunay lig-on nga pagtuo si Abraham, milakaw siya uban sa pagsalig nga ang Ginoo mutuman sa iyang panaad kaniya. Living by faith requires relying on God rather than on our own analytical ability because what seems logical to us may be contrary to His will and purpose for our lives. Mga ginatong timan-an, may kaugalingon ka nga kahibalo, may mga plano ka, pero kung doon na kay pagtuo sa Ginoo, wala kay laing choice kundi ang pagsalig sa Ginoo. Nakay nindot ng mga plano, nakay gusto nga himuon sa imong kinabuhi, nakay nindot ng mga plano para sa imong pamilya, pero tungod kay do na kay Ginoo ug buot nimo nga mosalig sa Ginoo uban sa dako nga pagtuo sa iyaha. Ikadua, when we allow our feelings to overcome our faith. Kining ato ang feelings nato usahay or many times dili gid siya makig-partner sa ato ang faith sa Ginoo. Dili gid sila halos magsabay. The foundation of our faith is God's word. Nganong mituo ka sa Ginoo tungod sa pulong sa Ginoo. Ina lang ka simple. Kung wala ka nakabasa og Bible, kung wala ay Bible pa nga nahimugso o namugna, nasulat, wala kay knowledge bahin sa Ginoo. Pero tungod sa pulong sa Ginoo, mitungha ang imuhang pagtuo ug miingon ka nga adunay Ginoo. The foundation of our faith is God's words which remains constant and unchanging. Kung naa may mausab, pero adunay dili mausab ang pulong sa Ginoo. Emotions frequently fluctuate with circumstances and can lead us astray. No matter how we feel at the moment, we can always rely on what the Lord has said. Posible nga matayog ang imuhang faith diha sa Ginoo kung ang imuhang emosyon nimo mo patigbabaw dira sa mga sirkumstansya nga naagian nimo sa imuhang kinabuhi. Posible gayud na mo withdraw ka sa imuhang faith sa Ginoo kung ang imuhang feelings mo imo patigbabaw. Realidad gid nga kanang ang tao dali ra kay magpanik. Realidad gayud ug isa sa mga kinaya sa tao na ang tao dili makahulat. Gusto niya nga kung unsa iyang gipangayo naa dayon right away. Daghan na mga tao mura bang ginapakasama nila ang Ginoo og magikero. Na isa lang ka wish, isa lang ka pangayo naa dayon. Dili inana ang Ginoo. Pero mao ni siya ang kinaya sa tao. So that's why usahay matayog ang atoang pagtuo sa Ginoo. Mo-wave ang atong pagtuo sa Ginoo kung ang atoang emotion nato mao imo patigbabaw unya dira sa atoang mga circumstances nga nagian sa kinabuhi. Ikatulo, when we fail to see God at work in our circumstances. Mo-wave ang imong faith sa Ginoo kung mapakyas daw ka sa pagtan-aw nga ang Ginoo di ay nagatrabaho di ay dira sa imong circumstansya. Nani ni siya. Isa sa mga kinaiya sa tao, isa sa mga batasan sa tao, na pag-abot gani sa mga problema, mga pagsulay, mahuk dayon siya dira sa iya mga pagsulay rather than sa pag-focus dira sa Ginoo. Ang unang makita sa tao, ang pagsulay dayon, ug dili makita ang Ginoo. Mga giants dayon sa kinabuhi ang makita, ug dili ang Ginoo. Kung imo balikan ang mga katawhan sa Israel sa ilahang journey from Egypt to Promised Land, makita nimo nga ang nganong sigig bagulbol ang mga tao kay ang ilang nakita dili man ang Ginoo. Imagine nimo, nakita nila ang dagat,
Nga posible kung wala to sila luwasa sa Ginoo, pamatay na gito sila. Nakita nila panahon silang journey dito sa Kamingawan, wala sila mainom nga tubig. Nakita nila nga wala sila makaon. Nakita nila nga murag gibiyaan sila ni Moses. Wala nila nakita ang Ginoo nga kanunay man sila untang giluwas sa Ginoo. Kanunay man untang silang gitabangan sa Ginoo. Now, we tend to perceive the Lord's hand working in our lives when our circumstances are good. Dali kaayo nato makita ang Ginoo sa atong kinabuhi kung maayo ang gibuhat niya sa atong kinabuhi. Pero kung kanang di nato makita ang iyang maayong buhat sa atong kinabuhi, dili pud nato siya makita. Ang atong makita lang ang ato ang mga kasakit sa kinabuhi. Ingon pa but if difficulties, problems or suffering come, musugod dayon ta og pangutana, asa naman ka Lord? Asa naman ka Ginoo? Anong gipaantos man ko nimo? Usay inana dayon ang ato ang isulti sa Ginoo. Halimot ta kabisan anaa ka pa sa kaayahan o sa kalisod, dili gid ba usab ang Ginoo. Kung miingon siya nga dili ko ikaw biyaan ni pagatalikdan, bisan pag anaa ka sa kalisod, anaa ka sa mga pag-antos, wala gyud ka gibiyaan sa Ginoo. Wala gyud ka gitalikdan sa Ginoo. Bisan unsa pa kadako ng balod sa imong kinabuhi, dili gyud ka mahimo nga biyaan sa Ginoo, kay dili na kinaiya sa Ginoo. Kung ang tao gihimo niya ang saad aron pakyason sa Ginoo lahi, gihimo niya ang saad aron lamang tumanon. O na ang kinaiya sa Ginoo. When we don't understand what God is doing sa ato ang kinabuhi, we must remember that we live by faith, not by sight. Now, He is always working in every situation for our good. Usay maka-question ka sa Ginoo, Lord, nganong gitugutan man nimo ni nga mahitabo? Or maingon ka, Lord, nganong gipaantos man ko nimo? Kini ang timan Ang Ginoo nagatrabaho siya bisan unsa pa ang imong sitwasyon karon nga nagian for our good and for His divine purposes. Bisan unsa pa ang gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi, dili nimo pwede questionan ang Ginoo. Kay ang matag buhat sa Ginoo maayo diha sa imong kinabuhi. Maybe karon dili nimo ma-appreciate, pero later on ni ana ma-realize nimo nga maayo ra po dayto nga wa na hitabo tong mga panghitabo ato. Sama sa akong giingon, ang Ginoo nagatrabaho sa matag sitwasyon sa atong kinabuhi for our good. Para sa ato ang kaayuhan, para sa imong kaayuhan o para sa kahimayaan sa Ginoo. Buot sa Ginoo nga mapasidunggan nimo siya. Mao nang ayo katingala kung dunay mga pagsulay na imong magian sa kinabuhi, kay buot sa Ginoo nga mapasidunggan nimo siya. By keeping our eyes on God's Word and His faithfulness to us in past hardships, we gain a better understanding of our difficult circumstances from His viewpoint, and our faith grows stronger. Kining ato ang nagian karon na COVID-19, ayaw question na ang Ginoo, Lord, ganong gitugutan man nimo ni nga mahitabo ni sa Pilipinas? Anong gitugutan man nimo nga naay pandemic karon sa tibuok kalibutan? Bisa pag unsa ka grabe ang sitwasyon nato karon, ayaw question na ang Ginoo nganong gialaw niya ni. Tungod kay sa ako nang gikaingon, God working in every situation for our good and for His divine purposes. Tingali, buot sa Ginoo nga mutungha gikan sa atoa ang maayo, gikan sa sulod sa atoa ang maayo. Ay sama sa akong giingon, tingali atong panahon nga wala pa'y pandemic, dili nimo mahinumduman ang Ginoo. Wala ka na hinumdum sa Ginoo. Nalimot ka sa iya. Karon, buot sa Ginoo nga mahinumduman ka niya o mahinumduman nimo siya. Sometimes gi-allow sa Ginoo ang circumstances sa atong kinabuhi to get our attention. And lastly, aron nga imuhang pasidunggan sa kinabuhi. Gusto sa Ginoo na kung matapos man ning mga pagsulay sa atong kinabuhi nato, mubalik ka sa iyaha ug pasalamatan nimo siya. Og kanang alagaran nimo siya. Another one, when we listen to negative counsel. Isa sa mga hinungdan ganung naga-wave ang ato ang faith sa Ginoo tungod tingali sa panahon nga kita mamati daw sa mga negatibo nga tambag sa uban ng mga tao. Kini ang timan people are quick to give us their opinions regarding what we should do, but their advice may not align with God's will. Kini ato bitong mga pagsulay sa kinabuhi, dili gid nato
malikayan nga naa gid tayo mga kasumbungan na tao. Isa sa atoa na makapahulay ta sa atoa bitong sakit na gibati is kanang mapagawas nato, ma-share nato sa uban na tao. O kini ang tiban daghan na mga tao maghatag sa ilaha nga advice. Pero timan dili tanan advice nila posible align sa God's will or sa will sa Ginoo. Naagyoy mga counsel, naay mga advice nila na dili align sa will sa Ginoo. That's why kung naagani mo advice sa imuha, balik dayon ang pulong sa Ginoo. Kung ang iyabang advice in line ba or naka-align ba sa pulong sa Ginoo. Kay kung wala gani naka-align, then mosunod ka, diya na magsugod nga mag-wave na ang imuhang faith sa Ginoo. Ha? For example, naka sa ibang punto sa imong kinabuhi nga gaduha-duha ka whether mag-serve sa Ginoo, full-time mag-serve sa Ginoo, or kanang manarbaho una ka kay i-provide nimo ang needs sa imong pamilya nimo. Then mangutana ka og tao, naay mga tao lahi-lahi ilang tubag. Tingali ang uban sa ila nga ayaw sa makahulat man ang Ginoo. Manarbaho usa, pagpalit usa og mapalit nimo, pagtukod usa og imong gusto tukuron. Business ba, balay ba? Pero kung dito ka sa mga tao sa Ginoo, mangutana, maingon gyud na sila nga pagpagamit na sa Ginoo. Na kung dili nimo matimbang-timbang ug dili nimo balikan ang pulo sa Ginoo, basin unya malingla ka nga tuod no, dili sa ko mag-serve sa Ginoo kay ningkamot sa ko kay para makatukod og balay, makatukod ba kag negosyo. Tinuod ba na siya? Nindot kay na siya nga plano. Pero basta mo tawagan ni ang Ginoo, walay delay ana. Ang pagtuo tingali nimo nga dili ka katukod og balay, dili ka makatigom kung mag full time ka nga mga lagan sa Ginoo kay walay kwarta. Sultihan ko ikaw, dili lagi ka pasagdan sa Ginoo. Dili lagi ka biyaan sa Ginoo. Dili lagi ka kalimtan sa Ginoo. Ang tumong sa Ginoo panalanginan pag hinuon kaniya. Mao gina siya ang timan Now, kung imuha ganing i-delay ang calling sa Ginoo or i-disregard nimo ang calling sa Ginoo, posible do naging consequence. Do naging consequence. Tama sa akong gishare sa inyo na pastor last Sunday na gidelay niya ang calling sa Ginoo sa iya. Unsay nahitabo? Yang papa hapit mamatay. Kay sa kakapoy sa ministry. Now, kung doon na may mga buhahatag sa atoa og advice, ato agid balikan ang pulong sa Ginoo. Kung in line ba, naka-align ba siya sa will sa Ginoo. Another one, when we focus on our circumstances rather than on the Lord. Wala akong gingon ganina. Musugod og ka-wave ang atong faith sa Ginoo kung mas gitagaan nato og attention ang ato ang circumstances sa kinabuhi kaysa Ginoo. Now this is always a temptation for us because we live in the midst of situation that challenge our faith. Now, however, instead of seeing them only from our perspective, we need to look at them in light of our sovereign God who loves us. Difficult circumstances are part of His will for our lives and the means by which He strengthens our faith. Ang mga panghitabo, mga sirkumstansya, problema, kasakit, balatian nga ato ang nasinatian sa kinabuhi, walay laing tumong ang Ginoo niini kundi ang pagpalig-on sa ato ang faith dira sa iyaha. Buot niya nga mulig-on pagayod ang atong pagtuo diha kaniya. Although we may feel disappointment because things are not working out as we hope in reality, but this difficult situation are evidence of the Lord's love, care, and protection. Kanang mga sirkumstansya nato nagian sa atong kinabuhi nato, normal lang gina siya. Kabahin na sa iyahang pagpalig-on sa ato ang faith sa iyaha. Kabahin na sa iyahang pagpakita nga siya nahigugma kanimo. Siya nagapakabana nga nakanimo. Kay kana bitong atong anak kun gihigugma gid ato atong mga anak, ato agid na sila nga bansayon, ato agid natudluan, bunalan kung mahimo, kasab-an kung mahimo. Tungod kay gihigugma nato sila. Buot nato sila nga mudako sila nga maayong tao. Mudako sila nga matarong nga tao. Pero kung wala nimo gihigugma, manapasagdan nimo siya. Pero ang Ginoo dili ana. Buot sa Ginoo nga mulig-on atong faith, buot sa Ginoo nga mahimo maayo ta ng mga Kristohanon. Buot sa Ginoo nga mamunga ta.
Another one, when we are ignorant of God. Kung ignorante ka sa pamaagi sa Ginoo. The Bible is the only place to learn about God's ways. Therefore, if we are ignorant of Scripture, we will have trouble trusting the Lord because we won't understand why He withholds our foolish desires or how He works in us through difficulties and hardships. Musugod ka wave ang ato ang faith sa Ginoo kung ignorante ta sa plano sa Ginoo. Kung ignorante ta sa iyahang mga pamaagi o sa dalan sa Ginoo. O gusto niya ipasubay ka nato. Mao nang aron dili ta maignorante, tun-an gyud nato ang pulong sa Ginoo. Mao nang ingon si Moses kay Joshua nga tun-i ang balaod sa Ginoo adlaw o gabi. Sa rason aron siya mulig-on ug magmaisugon. Feelings of guilt over past sins haunt us. Musugod ka wave ang ato ang faith sa Ginoo kung kini bitaw ang ato ang sala nga nahimo kaniadto mo'y naghasol sa tuwa karong panahon na. Isa sa mga kinaiyan ni Satanas, aron dili ka move forward sa pag-alagad sa Ginoo, kanunay kaniyang pahinumduman sa imuhang dautan na gihimo kaniadto. Hantingon bitaw ka sa imuhang konsensya sa imong gihimo kaniadto. Ingon pa, we may have wavering faith because we can't believe that God could possibly forgive us. Ano mo, usay bation daw nimo ka maingon kasi mo kagalingon na wala man siguro ko gipasaylo sa Ginoo. Pag inana gani imong pagbati, dili na naiya sa Ginoo. Kun dili mao na ang gusto ni Satanas gabation nimo kay aron dili ka kalahutay sa pagpangalagan. Aron mo wave ang imuhang faith sa Ginoo. Isa sa mga buhaton niya, itisok dira sa imuhang hunahuna nimo nga wala pa ka gipasaylo sa imong mga sala nga nahimo kaniadto. Walay bili ang gibuhat ni Jesus Christ dito sa cross, ang pagpaagas niya sa iyang blood para sa kapasayloan sa imong sala o para sa paghugas sa imong sala. O nang hinungdan nga daghan ng mga tao dili kalahutay sa pagpangalagan sa Ginoo. Tungod ani. Daghan ng mga tao, daghan ng mga Kristohanon dili magmatinud-anon sa pagpangalagan sa Ginoo tungod aning mga nangagi nila na mga sala nga padayon silang ginahanting diha sa ilahang mga konsensya. Mao kini ang gusto gid ni Satanas na may tabo niya ng tawhana o nimo when we listen to the lies of the devil. Isa sa mga kinaiya ni Satanas ang iyahang pagkabakakon. Gipamatud-an niya dito sa Garden of Eden. Namakak siya dito Satan is a liar and accuser. Dili lang siya bakakon, kundi accuser pa siya. Kanunay niyang isilsil sa ato mga hunahuna kasing-kasing nato nga wala pa tag ipasaylo. Isa sa mga gusto nga masinati ni Satanas diha sa imuhang kinabuhi nimo kanang moingon bitaw ka nga dili man ko angayan mo serve sa imuha Ginoo. Dili ko angayan ang mga lagad sa imuha kay makasasala ko. So mao nay hinungdan dili na ka mo alagad. Dili na ka mo muhatag og panahon sa Ginoo kay lagi makasasala ka. Dili malipay ang Ginoo ni ana. Ang dako ug gisi ana Satanas. Kay finally iyahan na gyud nakita ang gusto niya makita sa imuha. Nga magduha-duha ka sa pagpangalagan sa Ginoo o tungod sa imuhang mga sala nga gihimo kaniadto. Buot isilsil sa Ginoo sa ni Satanas diha sa imong hunahuna nga dili ka kaya pasayloon sa Ginoo. Tungod sa imong kabug-at sa imong sala. Mo nang diha na magsugod og ka-wave ang imuhang faith sa Ginoo. Ini ang timan nganong mo-wave ang imuhang faith sa Ginoo is balikan nimo ang pulong sa Ginoo. Balikan nimo ang mga saad sa Ginoo.